Kap, may buntag dira kap. May buntag sa day. Unsa may ato? Ari lagi kap kay na ako'y ireklamo. Aw, reklamo. Sige. Lingkod sa dire. Salamat kap ha. Unsam din na imo reklamo? Kuan kap, ako ni ireklamo si Agtang kap. Si Agtang. Di ba silingan ra man nimo? O kap, silingan na namo kap. Gusto lagi na ko siyang atubangan karon dayon kap sa imong atubangan kap. Aw. Gusto nimo nga atubangon karon dayon? Wala ba ko'y tanod nga masugo ronda kay nakadiop ta na. Unya, na kay number nga ato makontak. O kap, naakap kay yung cellphone gabiin habilin man sa mua. Nabilin. Unsa ba to pagkontak ana nga nabilin mo sa inyo ang cellphone? Kap, ako maghihatod yun ha ila yung cellphone kap sa ilaha. Ako gihapit. Imong gihapit. Ano man naman lang ninyo saya dito sa ilaha? Inyo pa man lang ipaabot diri sa atubangan ako. Di kap, gusto ko ari mi maghusay sa imong atubangan kap. Gusto mo nga arimos kong atubangan maghusay? Be tagay kog number be kaya ato na lang tawagan. O tara kap. Tara yung number kap. Sige atong tawagan. Hello, may buntag. Kinsa man eh? Si Kapitan ni Dong, ikaw ni Dong Agtang? Si Kapitan ni. O kap, si Agtang kap. Gusto ta tikang umbitaran nga pariyon sa mua karon dayon. Ah, sige kap. Ayuda na kap. Mara na mo kap, mara ko. Oh sige Dong, ayo pagdogay ha. Nanak ko na siya padogay day. Ato lang siya pabuto-buto day kay nanam ko na siya diri padong. O sige kap, pabot-pabotan na nata dre kap. Ano may nagkuha ayuda dito, nag-una silingan. May buntag kap. Ano sa may imong tuyo sa kap? Gipari ti ka Dong kay. Kining bayana ha, nasi reklamo sa imo ha. Oh, reklamo. Wa man lagi ko padalig sumon kap. Wala lang tikap dalig sumon kay mong sa balay bitaw tika gipatawag kay naka-off duty tanan ng mga tanod ako karon. Ang duty day tanan. Unsam day reklamo nang bayhanas ka kap? Kuan Dong. Sige day, istorya day kay aron mahusay tani diri sa akong tubangan. Ano man dun kap? Iya kong gilugos gabi kap. Oh, imo di siyang gilogos Dong. Ha? Nang lugos? 1 taon ko nang lugos anak si Hakap. Oy, Oh, wala mo lagi kuno day. unsay wala. Tanaw kap oh. Dili si mo tugan. Naya kong gilugos gabi ikap. Isa butay buanga sa imo nga. Manlugos in taon ay. Tukan na lang Dong nga imo gid siyang gilogos. Anak kap, wa jud ko nang lugos anak si Hakap. Unya, unsaon ta man ni ronday nga di man gid sa mutugan nga iya kang gilogos. Aw, di na lang kap eh. Kasi di siya mo tugan kap. Kaya ang iyaha mo pud kap. Inanira kagamya kap ay. Umay kaayo. Sige, panaway gyud. Murab tab kumingking kada ka. Pero pertira ba nimo lingawa? Kap, nitugan na gid sa kap. Gamay kay Hakap minani gid na kap kay nakita gid ko. Oh, imo gid siyang gilogos Dong. Wa man to siya gilugos kap. Amo man tong sinabutan. Oh, inyong di ko nung sinubutan day nga nung impo mang gipatawag dire. Ako siyang gireklamo kap. Kay di naman ko niya usban. So, what's up mga ka-Jimshook? So, it's time to shout out now. So, shout out day kang Roy Zombilia, iyang YouTube channel RR1517. O, shout out kang Ilves Spiritos. Shout out kang Diloren Biran. Shout out kang Aaron Gagliardi. Shout out kang Aisha watching from Hong Kong. Shout out kang Lechan watching from Dubai. Shout out kang Gio Mawas Olivar. Shout out ya. O, shout out kang Kaya Jomar Biran, shoutout kang Rialin, shoutout the CFFI Dalagit Base Command og shoutout kang El Tiger na nagtrabaho sa American Cruise Ship og shoutout kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio Carlos nga nasa Qatar. Shoutout og shoutout kang Kenneth Camco, shoutout kang Marco Viajero, shoutout kang Rian Masangki, shoutout kang John Network, shoutout og shoutout kang Eric Tayong og
shoutout guys sa Daswakak Official TV. Shoutout. Og support sa lang YouTube channel guys. So, og shoutout sa parang tanan guys. Shout out sa diay kang Nelson Baril kana sa Cebu City. Shoutout. Shout out. Og gusto mo magpa-shoutout guys, just comment #James Hope TV. So, parang tanan guys. So, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So, bye-bye! Kuyuganin mo sabay